mo di ay naikuan. Oh, hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my YouTube channel. Ay, hello sa inyo ha. Ngayong hapon ma'am. Hapon sir. Kita itong nanawag sa mo. Yeah. Ikaw itong nanawag Richard. Relax mo, laban mo lubang. Matugog, basta mo bakante ko, matugog ko. Ayun lang, kuhan ba. Kapon, straight man ko. Kapon, karon niluag niya. Daghan magag number Pero, good. Okay, pag number, ang isa katong gihatag ni Rosette, dili makontak, ang ibabaw. Kung sa number nga, kuhan. 0950 nga kuan. 0930 nimo may makontak. Ang 30 may nakontak. 0930. Ang 50 wa nakontak kun sa manina. 09. 0950 Kinalasa 55 nimo nga number. 73 776. Dito mo play. Wala dili mo kuan. Di makontak basta sa Ayun among mo, dito. siguro itong Wala. wala isa kasi na mga mataod ba. Tulo ka kuan, tulo ka number magamit na ko karon. Ano tindid? Ang 105 may nakuan. Nakatong 30, ang 30. 30. Ah, 0930. Ato nga akong tawagan. Sige. Nakabay kay sunod ang client. Anay. Naguna Sabi ka. ko Una kauban. ba yan? Paglingi niya, gahubo naman ko. Unahan na lang si madam, naghubo. Dili ka din. Naghubo Huwag mo na. daw ka mo kuan. Sige sip. Ayaw. Natulog, goro kay Kikapoy. Tama dyan mi. Kumusta to si Boy? Asa nung to? Papa niyo? Si Big Tito pa mo to namatay. Adobe na din. Oh, sa boxing pod. Okay. Siya may nisaka sa away sa iyang maguwang. Dako mo to si Art. Yan nisaka siya nga. Gamay siya. Gamay siya. May siya maaway sa pareha. Pareha nagtimbangay. Idol na ko to sa una si Boy. Dadag. Parang na ka anak mo gina. Nisaka pa pwede din ang saka di nga dili yang Dili kay pamarta god kanang premier ay karon. saka lang. Oh, nya dili man kuan, di man title. Ayaw. Saka Premier ra imong sakat. Sige, sige. So, unsa di pamatin mo, ma'am? Ang akong direserve ba kay Mm. kanira gid siya ang taba akong dito ko mura ko na slide ra gud ko nya naluhod ko ba murag nabira siya kalit. Na, Nya kato slide kay ka. Baka ang naman. Gi-push man ako ang mga hinalay dito ana kay naa may line ingon ani dito. Ako gi-push nya diri man ang top. Nya diri ang ball naluhod ko ba nakalit siya. Pero matungaging simana karon naman ni sakit nya di naman ako kaginhawa. Panuhot guro siya ba kay kada Unsa pagkakuhanan nimo kanang dakdak or na anak gyud or normal po naluhod ra. alhod lang? Pero kini siya murag nabira siya ngadto kay ako manggiana ang clothes ang kini clothes line ba ana niya. Ang mga hinangya akong gi-push dito ana. Ana nimo yung murag na ditso. Oh, nadritso ko na hayang murag na anak ko dito naluhod ko dito kay diri man ang tab. Kani wala mahapak ni. Wala po. Kanila niluhod ka. Oh, wala po ko nang Unsa gagawin. inakuha nimo semento? Oh, kay Kani ata. wala connection ni. Wala po. Kana Wala kana sa Mara wala na. Wala po. Di ka na sa Mara wala connection Wala. na. Wala po. Ang diri ra jud na ako mura siya nabira. Wala po na unsa niya. Oh. Balik pa kog laban. Karon naman nga simana. Karon naman siya sakit kay hindi mo ko kaginhawa mahadlok naman ako. Pero lisod ka ginhawa pero dire sakit siya. Kanira po, kanilang siya o kanira. Kani nga side. Kanira gyud, kanira siya. Kani ra jud kani. Kanara jud. Kani ang nilusay. Kung apektado imong ginhawa saka kami mo. Saka imong kuno. Dire ka na. Unsay ko ni mga Sige, panuhot ra pud ko gayon gabi gusto kang aircon. Pero singot ka pagsulod. Ha? Singot pagsulod dili. Asa? Kana pagsulod mo sa aircon singot. Ah, wala. Wala kang singot. Wala pud. Sige. Sige, panuhot ko ba niya kung May ipapira. kinasayod ka sa kwadre. Wala, dugay mo may kita. Tama. Ipasahan ko ni Ma'am Hiral. Oh, sa Lumihiral, ipasahan ko niya. Ipasahan ko sa isa ka GC sa La Bernade sa grade 2. Maestram ko sa grade 2. Pasa sila. Nag-home service daw ka sa ilaha. Kato siguro. Itong nagahimo gani og mga bumper gani, nga katong steel, katong mga kuan sa sakyanan. So gani nasa iba Asa yung balay? Sa Emily Homes. Bernades. Tagham guguban mga maestra niya puro mga maestra sang asang mga maestra. Pero dire central daghan po customer niya. Sila gani nang pasa sa kuaron Yung Ma'am Babit, okay pa na po. Ma'am Babit. Carbon.
sa baan kayo. David Carbon. Oh, Dalaga rin katong na sir. oh, yan ako na pud yung anak. Baan kayo. Tagana sila diri mga kuan. Nana, sa mga magparamdam, pandayon ba, no? Sige, sige ang balay naman mga sa kani. Hmm? Balay naman sa kani. Maya ra. Sa Datok. Oh, doon San Datok. Bali. Dili ra pakabot San Bali. Oh, Datok. Dili po Riverside. Dili ra. Kadulong San Bali. At may lakasauran. Ah, sige, sige. So ayan guys, shout out sa taga Datok, no? Naka-live data. Kwan lang, video siya. Tapos pag maghilot na, Ah, i-upload na to na sa YouTube. Oh, mana na siya mag-YouTube na. Kung kalugar ka, subscribe po, ma'am. Minala madunga kag isa. Importante ba kayo, no? YouTube channel na ni siya. Ginapaplay Edit pa lang. ninyo, dili na. Na-edit na pero na pero sa karon hindi na ako nag-edit. Kaya para natural lang bitaw. Gusto na ko nga mag-angat siya, pero natural beauty lang. Ano lang na. So, shout out sa taga Datok. Digo City, Davao del Sur na si Ma'am Dere, no? So, naka-shout out sa mga kawanang maestra, Ma'am. Hello sa teachers sa Digo Central. Ayan. Ay, panganhi daw mo din pahilot mo ni Sir Eric. Kaya si Ma'am Babit daw suki. So, okay na ko. Ang uban, din ako paano yung mga pangalan. Marag kada teacher, kada grade sa kong anak. Ayan, sorry. Diya. Nangagi din tanan ng standing police. Panatanan, no? Sige, sige. So, ayan. Shout out sa taga Digo Central Elementary School teacher. Ayan. Mga suki na ko diha. Mga ma'am, mga sir po. Napay sir diha. Napoy Suki sir. po kayo na ko. Oh, ayan. Yeah, so, of course, ang mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention Vietnam, Thailand, Singapore, Laos, Malaysia, Japan, United States, India, Indonesia. Thank you for watching my YouTube channel, guys. Siyempre, ang Pilipinas, maraming salamat. No? Number of salamatan ako. Luzon, Visayas, Mindanao, ang taga Cebu. No? Ang ako'y sukli sa Cebu. Bakasyon, Muanira. Hello, Cebu. Ayan. Of course, sa lahat ng mga OFW, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa kuha. No? God bless sa inyong mga lahat ng OFW. O sa mga nag-comment, mga subscribers na ko, maraming salamat. O kada adlaw nagkatanaw sa video, maraming salamat. O ganahan mo maging-friend ako yung Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, o ang Eric Hilot ang traditional, guys. Kung sa nangutana sa location ako, taga Digo City ko, Barangay Sunuan, First Grand Street, Rabina Compound, Purok Manga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan mo na akong address yan. Shout out sa lahat ng mga nagtanaw sa kuha. O karoon lang ka kita sa kong channel. Kung kanya nga video, please subscribe. I-click lang notification bell para updated ka sa kong ginahilot. Pwede ka mo like, pwede ka mo share. Ayan. So yan guys, maghilot ako shout out sa taga Digo City, Davao del Sur, mga lahat na kong mga suki. Love you guys. Love guys. So please subscribe, like, and share po. Hello, pre, maato ka la, Pante? May toro? Kung sa orasan na mo na napansin ng mga murag lain ng ginawa. Sugod na siya, murag panuhot na niya ba? Sugod aircon na Langanin. Iba ka nagaling. Langanin, tuganin ko. Kaya napahilot niya siya, pwede ka lang. Hindi ka ginawa. Katulong mo kumaligo. DJ, nadiri namin man. Pahilot niya diri ni Eric. Last ko na kung gihilot gabi taga Datok. Isa man. Katumbas ng putlier nga nagtrabaho sa MERS. Ang tangkat. Trabaho doon sa MERS. Kaya pati na din sakita ng tungkod ng likot. Normal. Lain bitaw yung tingo ko. Pipito. Si Arnold eh, nasi mo trabaho si Arnold? Assistant siya sa MERS. Luto naman. Bukas pag yun sila sa liro. Ay. Kaya patay ko tali ba. Wala ko dyan. Pas mo. Nahuman na siya. Maude wa si Madto kahapon, hindi na pakita trabaho ta. Birthday man ko
Ha? Ay nakaturo sa bansa. Turo? Si Hilagan? Tagal tao? Ano na yung Japon? Tatok? Wala to humawaan. Ah, ito mo. Nanawag mo si Ruel. Langanin po ko. Ano yun, ato lang siguro po, magkaya na ko ituyo ni Toro. Kaya na problema sa eskwelahan mo. Ano? Ay, nanawag ganit ito si Ruel, ipakuha ka, umanto ko. Nya, langanin mo ka. Ginawa ko yung ginawa, ma'am. Ito ito na pangalan? O gani po. Sige lang, ako lang tawagan po si Ruel. Kay nagtugon mo ko to siya nga, ipahato daw kaniya sa ako, nya. Ang akong multicab kay to pa man, ipatawuran ako sa amin. Kaya akong gilisdan, kay ngit-ngit kayo. Akong pilisan na hayag-hayag kay sud kaaya didara na ta niya. Ito na ito, ma'am. 5,000 yun. 5,000 kaya di man kayo maklaro ko ang na madisgrasya ta. Hindi siguro mga kuhan, mga alas 4 maka lugar. Mato lang kung pakita ko kadiyot ng Toro. Ako lang yun. Sige, pre. Isa din ang haka para ma-reduce yan. Kuan man to sa kuan man to kanang napulkom. Napulkom man to. Ano sa last minute, ma'am? Wala tayo labot ato, nag-update na mag-o. Gawa sa mana? Kana si Rato gani diha o kanang wala. Napulkom to nga kan. Rato? O kanang may purok diha. Hilot or Wala tayo labot ato. Masal. Nay manilot na sila. Masal siya to iya ha. Oh. Ani pura po ato gato ko lang. Ito sir eh. Ako po ba wala po di kasi Wala. yugon kay ko. Yung pugligo ko na Ang kwanjod niya, ma'am, imo lawas, pas madog yun siya, ma'am. Pas mo sa kusog ang kwanjod, imo pinakamin, ha? Na may message sa ko, ha? Tugapod. Pero kuan man ni siya badya ang sa kuan man ni. Temporary tires, badya lang kuan na niya. Bawal yun ang utol Napulkom hapon eh. gabi, masa hapat ligo. Napulkom pensioner. Ang ligo, magbasa to sa lawas, buntag lang, ha? Wala sa Lalagyan daw, ha? Kaya susunta. Nako gihana sir. hindi man tabikil sa kuan. Pag Ato maman, per view man gyud atong kuan. pwede, ma'am, Pinsyon. ha? May nawal dyan ko, ma'am, kasi kadaghan na nanditagan rin, ma'am. Sige lang kay magwalang tao kung sa mga balita, Pas mo sa update tayo kusog, lang. ma'am, malabyan na yung findings, ma'am. Muna wato ka dito. Sige nun ka na lang wifi. Ha? Sige, Ato ka pre. hospital, oxygenon ka, may findings. Wala, matagbaw na sa gukot. Yan, sige magkagreklamo. Dok, andyan ka kondok kung anak. Oxygen. Hindi man na nila makitan. Yung oxygen Hindi, na. matagbaw siya. Yan, negative man, ma'am. Nga no, sige magkaging, laing mo paminaw. Anak, Di ba man? ba? Samot na dyan, wala na dyan. Kani, okay. Gaspang din mo, kasi pas mo, ha? Grabe din mo lawas. Kuan man na siya gud sige basa-basa tubig. Sige. Hago tag sa dili, udto hapon gabi bawal ginahimasa, hapat ligo kunat. Udto hapon gabi, ha? Tubigo ka na sa liko, ang shower, init. Mas grabe ang pas mo, ininit, ha? Ano panahot na no? Ang panuhot niya, mo na hinong nang ano, naglisod sa ginawa.
Eh kung makaligo talami kay katulog na risko na ay, samot na. Aircon. Samot na yung hagok. Gahi ulo. Dali may Tingog aircon. Ah. gamay. Gamay. Wala ko nakiang, sir. Napilang na. Ha? Wala napilang. Kalintura-kalintura lagi ko. Ano yung kalintura ka? Kaya napikil man ka. Ano bang nakuha ni mo lawas ba? Abot na bitaw ang finishing line ba? Na dapat dili onta. Hindi akong panumok ako ano, subawa. Kailangan na ni. So, wala nakiang, no? Napilang na. Sunod kong karo na. Nalugod naman. Kuha ko po siya, nabunal. Mulawas ay. Bisa kita magunit. Dapat alawat na din naghikap init. Mga naunta. Ah, mura gini nagkalag ng gabi. Naghikap, hey, isa magkang taon. Ay, nabugnaw ba niya mo? Marami kayo. O nang pagbugnaw atong lawas, atong dugo tulog. Anak. Nalikit akong giari. Ha? Kani akong giari. Nagamay. Ini gustong gabit. Bilatrak ay ito. Ganahan siya ay. Kanamit siya. Ganahan kahit ano. Dahil sinapuntang mo karon. Nalamugan eh. No. Gambay mo kaglawas awan sa barangay. Teacher po na barangay. Teacher sa barangay. Pag-uan karon sa tinatambukan. Lain man na siya. Siya naman nilukiyon. Nawa na sila ha. Ang ban matulas ko niyang hilot niya dari atong December. Siya. Uban to yang nalagi bay kita ko nang day. Sa man mo gamay sa barangay sa una. Abot ato. O man ba sa barangay. Ay, yung bana. Pati gamaya. Karon pati ni mataasa. Right na yung anak. Oo ba? Kaya ando na ako na. Yes, in English na ako na yun. Pati liwata. Right na ako na. Hello. May hapon, sir. Chato, sir. Karon? Ugma. Kuhan, ang matante na unya. Kuhan pa. Alas 6 pa. Ah. Okay ra si mo, alas 6. Sige, sige. Pagdalag. Nahilot at ba ka? Nahilot at ka? Sige, pagdalag daw kamalong, sir. Pagdalag daw kamalong. Isa ra? Sige, sige. Sige, alas 6, sir. Sige, sige. Salamat. Salamat.
Wait lang, sir. Motor na ma'am. Kaya man akong panita. Sana ako ito ka ng lalaki. Kaya akong research kay kuan man. Lupisahin na. Nya. Bisandan mo ko sa mga sa una. Pangita na ko tanan. Di naman dyan ako makita. Di, Oo ba? dili, lupisahin na. Di, uy. Ano si Rabina. Ayo, duol. Ayo. Number natin sa tayo. Nihilot ko sa ilang balay. Oo, at tuwid ka. Bago sila rumantero. Bago ito. At usok ilang ito sa sir. Kuan ka ng mga bumper na steel. Busog na ron. Oo, yung katong mga career sa ibabang Ah. steel. Million of income. Busog kayo na ron. Ay, gusto mo ko ng mga tao ron. Ano si Kenan? Accessories pa. Accessories nga. Kuan kayo ilang mga accessories. Sino kayo? Ang mo nagtawag sa ko sa mili. Hindi na nausap ang sige ang ulo. Yan siya, kabantay ka ng gaspang. Ano siya pas mo ma'am ha? Siya na po ng bulbul ang tuhod. Ikaw baboy. Ay lang, lami mo po. Ilag mo mulunod, basta lami. Baboy. Ito tayo barita sa sentro ng anak kayo sa Nibal. Ano Ano to? sir? Ano po? Kung lagi si Mana, managan lagi mga bata. Ano ba? Grade 5 na akilit sa gym. Ano sa sila matumba, dilit ba? Dili, kita siya bata nga magpitula niya, nasulod sa kabinet. Niya, Niya, masaniban siya. ano sa may reaction sa sanlit? Magugahi siya. Eh, kaubanon Dili siya. magyaw-yaw. Dili, man. Di basta magsanlit, magyaw-yaw muna. Tungkol na siguro siya jaw-yaw, kaubanon siya sa bata. Katong dito sa taas, itong atbang sa una ba sa Burgi dito sa Kwan ba, sa Unsales, sa third floor man yung grade 6 mo ko sa una. Kada hapon, bit siya sa Niban, ikapoy na dyan ko niya. Managan man tanang maestra niya. Ako may tukad na rumila. Makikita doon siya ka ng dakong tao. Sa second floor, naagi tao diya, ma'am. Oh, second floor, daghan. Na may tao diya. Sa grade 60, daghan na daw. Kaya nada to'y gahatod sa bata sa una, may daw nga kadaghan madirikuan. Uy, kita daw to siya. Ay! Sakit na kayo tama na. Nagamay. Gusto daw niya makita to kuan.
daghan daw kayo sa taas. Kadaagi niya, mga bata daw. Dapat yung bata, pamana dili namin mag-girl scout, may stop niya. Kaya gisaniban man tong bata. Niya man, Ano po yung scout? Patrol mo siguro. dili naman may mag-hold. Kay, kanaon na po man. Moingon man ang bata nga, akong gisaniban, mo itong gigalintura, kay akong gisampa. Kay sayo pa kaayo na anak. Kaya kinsa may kuan sila nagtabang. Mga maestra ra pod. Basta si Kuni mo nang mga grade 6 di na gyud mo usab. Amot na alay na. Pero na. Dito dito ma'am. Dito mo lawas. Nag-undang ka na magbasa ha? Di ko mo gabon. Mas graphic pass mo ang gabon ma'am sa ligo ha? Ay, Grabe na. Tingala ka madugay, magkabukat mo lawas. Yung bukat man, lain man. termiro kay gaan. Okay ra na siya. Magaan siya kung init pa. Pero pag duman sa init, kung sa may mapuli, ugnaw na. Wala, panutan na. Maningil na. Salay na dito ma'am. Duty na na yung policer. Ay man. Nasa just? Kasi kuhan nga may intiro dito, classmate na ko sa una sa kuhan. Nasa? Dito sa finance. Sa? Intiro. Duha mo na intiro kung batch. Si Pastor Bobby, dun sa policer. Angkol. Suon po na. Kinsa? Si Bobby. Nana sila sa kanon sa JL. JL sa Tago. Tago. Pastora na ba niya sawa? Di ang katong, itong isa ni Pastor Bobby nga, dato mo gato dito, dato mo lang picture dito sa kuwan. Dato mo sa Tago. Tago. Nihagin din ganyong ka na nila. Yan lang gud mo gud. Okay lang mo gud. Bisa unsa. Putante na nga love. Oo naman na. Sige lang gud ko. Matay na ilang pastor dito sa siya. Oo. Sige lang gud. Basta ako. Welcome ang gud ko. Bisa pinsa. Basta mag-roll na ko. Bangan ko na.
Ayang tamam.